Okay, so balik ta. Aritas to mga isgutanan, mga sukin tigpaminaw. Wala ko matiwas og hisgo tong Baliw-Baliw Festival dito mga higala sa Ulango Island. Dakbayan sa Lapu-Lapu niya daghay nagatang mga higala dito mismo sa maong isla o dinhi mismo sa ato kay kini manggod mga higalang Ulango Island Puryabuyag. Sipa-sipa taliha mga sukin tigpaminaw. Kanang Ulango Island. So atong natagag pagtagad mga higala ang atong mga opinion labot sa ilang gihimo mga higala nga Baliw-Baliw Festival. So atong gitawag ang atensyon ni San Vicente Barangay Captain Cyrus Iyas o gingon sa mahigala sa chapel president nila sa fiesta nga si Benedicto Sagarino. Atong gitawag ilang atensyon gumikan mga higala kay nasubraan rasad o nabutang og laway, no? Ang pagsaulog sa ilang kafistahan kay Baliw-Baliw Festival mo na akong gipangutana kaning baliw lahi nagkahulugan sa Tagalog day. Pero kag baliw sa Bisaya murag gibaliw na murag kag gilipakan ba na baliw. Kanya kini mga higalang Baliw-Baliw Festival iladay kuno nang gihimo kay magpabaliw kuno sila. Karaan naman kuno na nga kasaulugan day may nagkasultis mga tao dito. Karaan na kuno na nga kalihukan mo ni mauna, no? Pero karon lang na viral kay na maguta sa social media mga kaigalaan. Unya daghan naman kay mga magvideo, magpost mga kaigsunan. Atol ining mga fiesta low ay kay tan-aon nga fiesta ni San Vicente Ferrer. Kini si San Vicente Ferrer usa ka santos mga sukin tigpaminaw nga diin usa ka bantugan kini nga preacher. So tuod man sa fiesta nila dito, nasagol nila kini mga higalang purely religious activities kanagong misa novena or kanang novena mga higala siyam kaadlaw novena sa kapistahan. With all due respects to mga igsuon nga nasa ang tinuuhan, no, kay lahi masaslato sang respetaran. Pero sa mga Katoliko, naay fiesta, kanang fiesta para na sa santos. Busa, kining gihimo mga higala nila, nga Baliw-Baliw Festival, unya doon na mga higala, mga dagko, mga kinatao sa lalaki, niya human ilang gibarada dito, mga higala, uban sa pagprosesyon ni Senyor San Vicente, niya mga laway kayo, kay kuno baliw-baliw na, sublaning gara, mga sukin, tigpaminaw, dili ni mao. Muna nga ato ning correct, mga kaigsunan, kay dunay si Father Shano Ubod ko no, maoy nagmisa dito. Paminaw ko mga kaigalan, wa masayod siguro sa Father Ubod, unsa ang mga panghitabo sa human sa misa, or sa wa pa baka ang misa, or unsa ni ila mga pamaagi. Kay posible dito sa simbahan, day wa man ay magpagawa sa mga kinatao. Hala, pirti nilang gara mga higala ning uban, no? Doon ay mga mahuyang dito with all due respects to mga LGBTQ. Mo respekta sa ila mga higalang kalipay sa mga LGBTQ pero butang lang na to sa lugar, Straight to the point. Kini, law ay mga bisa asa nimong Angola mga kaigsunan Santos doon na San Vicente. Unya, doon ay fluvial procession. Unya, doon na mga higala karoy matawag na to religious nga kalihukan niya giapil na mga higala. Unya, patuuhon ta nga kuno kalipay kay kuno na ayo sa prostate cancer mauni mauna nga palusot na lang istoryaha mga kaigalan. Kini din sa Basilica Santo Niño mga sukit tigpapinaw. Pila man ka mga sakit ana ayo ana. Hasta pang sakit nimo ug dunay kay sakit sa imong private parts mahigala nga imong gisikreto pangayo nga maayo ka ngadtong Santo Niño ini kaayo nimo ang maghimo ka diha karon og imong kinatao ron imong ipakita diha nga kay magpasalamat kuno hay ka. Dili mao mga sukit tigpaminaw may gani kay si San Vicente Barangay Captain Cyrus Iyas o si Chapel Fiesta President Benedicto Sagarino parihata no ang nagkalinya mga higala ang atong mga opinion nga atong i-correct na nga sa sunod nga fiesta mga higala atong i-correct na no. Now kini man Ulango Island usa sa ilang mga higalang gihimo nga mga attractions kuno kay dunay mga bisita mo adto, dunay mga foreigner nga mo adto, pwede nga maghimo ta og religious nga kalihukan kay fiesta ni Senyor San Vicente apan dunay kalihukan nga paligre alang sa barangay nga dili siya separate, distinct and separate sa simbahan nga kalihukan. Straight to the point. Kaya kining fiesta god mga higala ang sentro sa fiesta mo man ang atong Santos ang patron saint nga gipistahan. Now, og dunay mga paligre sa fiesta, natural naman ang mga higala ng dunay mga paligre sa fiesta. Muna nga ang gobyerno musod na karon, ma-justify man mo bitaw na nga magamit ng kwarta mahigala sa gobyerno despite the fact ang ato mahigalang constitution nag-ingon nga adunay separation under Article 2 Section 6 o Article 3 Section 4 sa atong 1987 Constitution or Article 3 Section 5 no sa atong 1987 Constitution dunay separation between church and state. Giklaro na may higala pero nganong magamit man sa gobyerno ang kwarta mga higala alang sa usa ka fiesta dili ang gi-promote ana
ang purely religious activities, kundili ang socio-cultural activity pag-attract mga higala og tourism og uban pa mga sukid tigpaminaw.